Grabe ka bugnaw. Tara, manglakaw na ta. Let's go to the TD station for the hockey game. Ano po yung mag-sagit-sagit? Sa libre nga ticket. Hinatag sa kauban ako sa trabaho. Si David. Thanks, David. Thanks for the tickets. 4 tickets. Usa ka kauban na mo nga mabalit na laman kay Mag-video may doron pa dong. upat raman ang tickets da 5 mo eh. 5. Ang ticket Jiska. nga libre upat. So, Jiska. 5 man may ang usa mo, mupalit na lag ticket ang usa. Si Chiska taga Mahayahay og si Obre nga taga Panyan among kauban. Ang dami. Kalusot man ka na. Oy, sige. Okay, sige. Tara na. Let's go, sa go. See you later. Ang puno ano? Isa na sa Pilipinas, no? Sinulog? Sinulog. Oo. Siyempre. Jesus, ganda. Yan ang Pedrin sa dito. Ito ko agis ko itong main street ba? May mo balang sihon ba? Mga tukas frozen lake unja maliki da mabulasot gini kasi laom patay tudno ka ng mga bata Oo. mga dagko di maka survive pa Bong. magbong ang mga dagkong tao ba eh, Basta lang maka mga bata dali ara mapatay hypothermia dadon sa kabugnaw ba basta ining mabuwasot makahapwa laman dadun ba? pero mga dagko bisag di pa maka kay lahi man ang dakong tao pero og mga bata dali ara Iba ka na kanay. Kalusot. Makahapwa ba dadun? oh bata Kalusot. eh, Ang tuson nga makahabwa dya. Yan na. kanang 5 minutes mga bata patay naawa doon no naawa Dami nang naas gawas ka na pa yung ka. muhangin pagka-job Uy, asam ka? din ha Asa din eh, ano eh?
sa uptown, dili mo ko ganahan mga tus uptown. Di ba eskina dire kanang traffic light. Pwede na kang ligo da kay lusot ka sa Sobis. Wa pa ko kaagi ng subis lagi. Mo nang mapang kasuway dag magagi-agi. Ato dito on na to nimo. Nakaagi na mo ta dito. Kalimot lamang ka. Abla mo ta testing. Ato tayo ato dagi. Mao gani. Ibog pa ko da nagdalagan din mga ta. Asa din ang eskina? Okay na anan pagka din higod. Ato ta kaagi. May Sobis dito. Ano mga agianan sa bus? Mao gani. Parang Sobis dito to. Dito ra ka dire ingon. Ligod. Atong eskina paubos sa simbahan ligo ka ngadto. Dito ka dire ah. So ito mo buhay sa kay bubas ko. 9 na diha, 9:03. Enter na mihinay. Enter arba. Kanang train sa kauna na nahan nila na Alfred. Narman dadap din kalsada. So, sila subis. Kaya lagi inigsaka na kamera wakta Sobis na o kanang ilan na. Mag-ticket. Na diha. O to? To. Check kito. Da kanila. Pito ka. Eman. Ha? Wow. Puno na na eh. Okay, bumili. Kita siguro sila. Nanto ako kita sila. Wala kayo tayo sa ano na niya? Tawagi sila. Atras rin ka ron. May makalasot kami. Ano naman? Wanay bakante diha. Wanay bakante diha no. Kay sa among dire awa naman na sa area ninyo wa na no. Ya, Da tapos like, dami na tubangan ninyo. sa bang ninyo. Dami na tubangan. Da naglibot may kay wa na may bakante dire. Na ka ng Mr. Bato. Da Ya. kuya. Ha? Uy, basi na mo hawa day.
Oh, sakto. Oh, day ming hawa, ako'y mo puli. Diya, kanidaan na. Lalo mo daunahan. Diya, dire sa... Oo, good. Dami sa kananay. Atubang sa ninyo, giparkingan. Oh, day ming hawa nga, dakong truck. Kakoy mo puli. Diyan na. Oh, diyan ako, puli ko. Timinga, oy. Timinga do, ding hawa siya. Lagi, ang galay. Ah. Nawa man, oh. Nawa, man, hindi siya pakialam. Ilan eh? Og diyan na, nagbaktas na ko. Na ako'y nakabitbit sa mura kog mamligya og kuan ani. Sudan. Na oh. Karang kauban to ha. Padong na may sa kuan. TD station. Kuan ni diri kanang para sa mga skateboarders ba, ha? Uy, tugnaw. Para agti station to, ha? Ano? Uy, nagbaktas sa kabuntagon o sa kahaponon nga labihang tugnawa. O mao na ang TD station diha may diha gihel di ka mong graduation diha. Diha tulo ka mga parehag mga height. Murag daghan ron. Hapit na mo paso si Kay dire. Hindi ho. Graduation. Oo. Nindot kayo pagpaso diha kay honor. Know what the word cool means. Come on down.
Blue, puti. Thrilling, thrilling. The absolutely legendary Charlotte County Whalers. Please give it up for Lennox, Audrey, Ellie, Lucas, Jackson, Carter, Kennedy, Gus, Robin, William, Jackson, and I apologize, I said Ellie, but I meant to say Emma. I can't read. Your Charlotte County Whalers. Mga bata.
Stand by for the young lion freestyle is coming up shortly. Daog ang St. John. Nahuman na ang duwa. Agaw mga kauban nangihi pa. Manguli na pud meron. Kaya human na ang duwa. Daog ang St. John. Muli na mi guys. Muli na ang mga daogan. Ay katong unang tanaw na mo, mga pildiro. Ugma 25 to 30. Ito niya, 15 na to, di ba? Wa ning 15 ang prediction. 15 ang prediction pero sobra pa to. Oh. Dadali. Yeah, that's one. Ano ang para sa skateboard? Padong na mi sa parking lot. Thank you. Diyan na mi. Abot na mi gikan sa hockey game. Happy og daogan. Og daogan mi, daog ang St. John. Thank you sa among sponsor from David. Og salamat sa mga ning tan-aw, sa subscribe og mihapit. Salamat sa inyong lahat. Thank you and good night. Magandam na may panihapon kay gutom na. Kay mag snowstorm na. Unya mga alas 10 sa gabi. Ready na ba mo sa snowstorm unya? Thank you. Have a good night.